Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang mga pulong og pagbalik-balik niini nga walay kahulugan sa mas gibuhat sa mga dili magtutuo, kinsa naguna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Along usbon, sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang mga pulong og pagbalik-balik niini nga walay kahulugan sa mas gibuhat sa mga dili magtutuo, kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Pag-igsuon, ang itong ibasa nga tudling sa Biblia, Mateo Kapitulo 6, versikulo 7. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, kining ubos ninyong alagad sumong dulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, na maugya po'y makig-uban kaninyo sa maong dulumanon. Okay, karon sa atong edisyon, no, sa atong dulumanon, Septyembre 21, 2014. Sa gihapon kining maong dulumanon, inyo kining madungog, no, sa dukha gayud ka istasyon, no, sa RMN Dipolog, ang AM band o sa FM band, no? Sa AM 981 981 sa dial sa inyong mga radyo, no, sa AM o sa FM 94.1. O usab makita og madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ato dayong gibasa ang Mateo 6, versikulo 7. Kay kini nga mao nga tudling, aduna kini kalambigitan sa tema nato nga atong gisalot, no, nga gikinahanglan pod sa atong panahon, labi na kay dunay ga request, no, o ga hangyo ka nato nga i-tuki, no, i-deliver ni dinhi sa atong dulumanon. Sa miaging Domingo, doon na to text message nga wala na to mabasa. Mao na nga
Karon ako parang di yun ako malimtan ako yun yung unahon na yun, no? Ako sang pangitaon diri sa to diri hina sa atong cellphone naka-save, no, mga igsoon. Okay, atong basahon gikan sa 0948-6417302. Brother Veritas, pwede nimo mahatagan og pagtagad og madiskas ang mahitungod sa pagrosaryo karong Domingo sa imong tulumanon. Kay wala kini hatagi og pagtagad sa mga dili Katoliko. Kay kuno balik-balik og wala sa Biblia. Og usab para masabtan sa ubang mga Katoliko nga kanunay nga nagrosaryo kada adlaw. Ngano tuod balik-balikon kini. Atong usbon, Brother Veritas, pwede nimo hatagan og pagtagad og madiskas ang mahitungod sa pagrosaryo? Karong Domingo sa imong tulumanon kay wala kini hatagi og pagtagad sa mga dili Katoliko. Kay kuno balik-balik og wala sa Biblia. Og usab para masabtan sa ubang mga Katoliko nga kanunay nga nagrosaryo kada adlaw. Ngano tuod balik-balik ni? Okay mo, gikan na no sa 0948-6417302. Mayong udto, no? Kani mo igsuon nga nagpadala nining maong pangutana. Sa akong sabot si imong pangutanang ikaw wala ka malibog aning rosaryo. Apan tungod kay sa imong nihibaw-an daghang mga Katoliko ang nalibog ani. Nangutana og sama niini nga concern ka bali, no? Concern ka sa ilang pagtuo usab. Diha nagpakita ang imong pagka-Kristiyano. Nga aduna kay concern gayud. Para nimo wa man kay problema kaysa kung sabot sa imong tunadras pagpangutana, wa ka malibog, no? Wa ka magproblema ani nga maong pagbansay debosyon sa rosaryo. Pero kay imo mang nahibaw-an, imo mang nakita nga dunay mga Katoliko o dili mga Katoliko ang wala kasabot niini, mao na nga gahuna-huna ka kay kinigong pagtulon ana to o mga pagbansay nga malibog ta, mao mong gunay hinungdan, usa sa hinungdan nga mabugnaw ta sa atong pagtuo, wa tay gana. Mao nga dili na dayon ta dasig sa pakighiusa sa atong tinuhuan. Kay mulahi naman ta, no? So medyo mabuak o dili matuman ang gustos Ginoo nga managhiusa ta diya sa pagtuo. Juan 17:11 ug 22 ato ginang hinumduman kanunay nga ang atong Ginoo gusto gyud ni anang managhiusa ta. Dili kay idya-idya, no? Ya nakita nato ron sa atong tinuhuan, medyo wa gyud na matuman, no? Inoon tao man ta na aming gyud tay pagka masalaypon og nagpakita lang
diya sa atong kinaiya, sa atong pagkadili perpekto, masalaypon, maunang nabahin ta, wa ta maghiusa diya sa tinuhuan. Pero ikaw akong gisabot nga na kay concern. But nimo ipasabot igsuon nga gusto ka mahayagan usab sila. Mo na'y tinuod nga Kristiyano, no? Wala ka magunahuna lang sa imong kaugalingon, no? Kay siguro ang uban moingon nga pasagdi na sila oy. Bahala na sila unsay ilang gituan. It sounds murag dili magka-Kristiyano nga kinaiya kung ingon ana ta, no? Pero kung concern ta na tay paghigugma sa uban, nga kung ikaw nakasabot sa imong pagtuo, gusto usab nimo nga ang uban matakdan po nimo nga sila pud makasabot para nga mahiusa sila sa tinuod. Nga karon kung ikaw pasagdan lang nimo ang uban sa ilang pagtuo nga bisag nasayod ka nga medyo dunay kakulangon o dunay sayop ba, nya pasagdan lang nimo. Murag dili siguro maayo na, no? So, pasalamat ko nimo igsuon unang-una nga naa kay concern sa uban. No? Dili ka tao nga maingon ka nga bahala na sila oy. Tuo lang nag-ila diya kung sa ilang tuan. Nga murag makasarili, no? Makakaugalingon lang nga ikaw nabulahan ka kay sayod ka sa imong pagtuo nya husto na nya dili nimo ipaambit pod, dili pod nimo na murag pasagdan lang nimo nga ikaw ray kahibalo ang uban dili, di ba? So way kalainan na sa kanang kinaiya nga hinakog, di ba? Ang kamatuoran dili gyud ni panghinakog, mao manggani ang atong Ginoong Jesucristo nagsugo sa iyang mga tinun-an nga nahimong mga apostol. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita. Sa man ang maayong balita, o man atong pagtuo may tungod sa Kristyanismo. So para sa tanan de ini, dili lang para sa tong kaugalingon. Mo na nga salamat kayo igsuon nga concern ka sa imong o sa uban nato mga igsuon nga nalibog aning pagbansay nato sa Katoliko may tungod sa rosaryo kay no balik-balik taas kanya mo manggali gibasa din ako ning Mateo 6:7. Atong usbon kay ang namulong ani ang ato gyung Ginoong Jesucristo mao man gyud ni kasagarang gamiton dayon sa atong mga igsuon nga nahimulag sa ilang pag-atake kanatong mga Katoliko nganong moingon sila nga kining tinuoang Katoliko dili gyud ni tinuod nga iglesia o usa ka iglesia o usa ka simbahan o tinuhuan nga dili kuno angay pasakupan kay klaro kayo gisupak ng gipamulong sa atong Ginoo nga gidili ng pagbalik-balik taas nga pag-ampo nya asa man natuman, di ba? Sa karon makita nato diha sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, balik-balik sa mga pulong. Klaro kayong maigo ang Rosaryo ni ana. O labot pa, niadto panahon sa mga apostoles, wala may mabasa diri sa Biblia nga garosaryo ang mga apostoles, mga naunang Kristiyano. Nagpalabaw man, nagdugang-dugang man ang mga Katoliko. So klarong gilapas nila, no? Ang Biblia ug unsay nahipatik diya kay nagpalabaw. Ang kinahanglan og unsa tong sauna, mao ra gyud to di pangdugang-dugangan, dili magpalabaw-labaw dihag mga buhaton nga wala gibuhat nila sa ilang nga panahon. Niya ako pod usap po ni sa hinungdan ni adto sa una nga nabugnaw ko sa Katoliko, di ba? Akong sublion, pagpahibalo, alang niya itong wala masayod. Kining ubos niyong igala, no, si Veritas, apit man ko mo biya sa akong pagkakatoliko ni adto, no? Ako lang balikon, alang sa mga bagong tigpaminaw na to, nga gustong masayod, ug unsay background nako, no? Unsay background ni Veritas. Ang background nako, of course, to, Katoliko ko, gadako. Dayon, niabot ang panahon, di na lang ko ka-specify kung sang mga tuiga to. Basta niagi ko kabugnaw sa Katoliko kay doon ako'y higala nga Iglesia ni Cristo nga ni sulay o gadanin ako nga mabalhin
sa maong tinuhuan. O mo biya naunta gyud ko ni adtong panahon na. Unya wala madayon kay ang pagtulunan sa Iglesia ni Cristo akong gikumpara ni adtong lain pong higalan nako nga nagpahulam nako og plain truth nga nag-subscribe po ko na lahi pong religion ato, Worldwide Church of God nga ang founder si Herbert Armstrong. Mao nang nakat-on po ko atong relihiyon mahitungod sa kang Armstrong katong Worldwide Church of God nga ang Sabat kanang Sabado. Niya nahurot gali nako ng ilang lessons kay doon naman po'y correspondence course, Bible correspondence course ang tinuhuan ni Herbert Armstrong Worldwide Church of God. Yan, nahurot na ko ng 32 lessons nga ilang gipadala nako gani doon na to'y mga exam gani dako kay ko grado kay interesado man gyud ko, no? So kulang na lang ko mo pa-enroll og ilang pagkapastor siguro, ministro. Maordinahan ako kung musulod ko silang tinuhuan nga mahimo kong ministro sa maong tinuhuan. Kulang na lang gid dato. Okay. Matay dako man kay ko grado ato sa ilang correspondence course niya. Akong gitande ang tinuhuan nga Worldwide Church of God. Mabasa ra ba po na sa Biblia, no? Church of God. Kung mabasa ng Iglesia ni Cristo sa Biblia, mabasa man po ang Church of God's Biblia. Ya, parihas na nga mabasa sa Biblia. Ya, akong gitandi ang totality, hinatibuk ang pagtulunan sa Church of God ug katong kang Felix Manalo nga Iglesia ni Cristo, mulabaw man tong Church of God. Kay maayo man kayo pagka depensa o pagka-explikar ang pagka-Diyos ni Cristo. Ya, murag akong paminaw, malupig man ang Iglesia ni Cristo. Kanang ilang pagtulunan nga dili Diyos si Cristo. O nang wa ko mo dayon sa Iglesia ni Cristo, mubalhin na po rin ko. Ang ako ginutang balhinan, kato na lang yun pong Worldwide Church of God. Niyawa po madayon kay ako, dili man ko close-minded God. Di man dayon ko mo tuo dayon nga dili ko magbukas akong hunahuna sa uban pod nga posible gihapon nga mo eksplikar mo paambit ug unsa ilang gituhuan. Kay lisod man gunang musirado dayon ta, close-minded. Kay mahimong madanikas usa ka tinuhuan, dayon ma-overpower sa makakat-on ka sa uban. Then wa ka kahibalo nga napagyud ay mas ana. Yan karon mo sirado ka. Kung nisirado pa ko sa Church of God, wa ko maminaw sa uban na wa ko kahibalo nga mas labaw pa man dayon ning Katoliko. Mao na nga nakatabang yun ang akong pagka-open mind, no? Kay natong higayon na nga mobalhin na unta ko sa Church of God. Mao lagi naaman to'y Bible seminar ang grupo sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog. Ni sulay ko og apil. Og pagsulay na kog apil, mga tulo ka major objections nako sa tinuhuang Katoliko. Kinabugnaw naman ko sa Katoliko gud ato. Di naman ko musimba, gool naman kaya akong ginikanan, kaya di na ko musimba, manaway naman kaya ko ako mag-isang sawayo na ng luhod-luhod, ya rosaryo-saryo, atubangan, silarawan, sa mga ribultos, mga santos. Gool-gool na kaya akong mama ato, kay di naman ko musimba, no? Gani, di na ko mukaon galig baboy ato, kay gidili manapod sa tinuhuan ni Armstrong na ampun as Biblia, das Levitico, sa Old Testament, gidili nang daghanggi pang gidili das pagkaon. Mo na nga pagtambong na ko atong seminar sa Catholic Faith Defenders, ang pangutana, objection nako nga nituo naman ko anang gidili lagi ng mga ribulto. Di muluhod. Mo na nga dito sa seminar sa Catholic Faith Defenders, natubag man na dito, no? Inumdum ko sa usa sa speaker ato nga kanhi po di ay sabadista si Socrates Fernandez, no? Ang kanhi sabadista.
nga nakonverter sa pagkakatoliko ug maoy usa sa speaker atong maong seminar. Nya sa dihang iyang gipatin-aw, gi-eksplikar unsay tubag sa katoliko anang mahitungod sa larawan, kumbinsido man ko. Kaingon man ko, naman di tubag ang katoliko ani. Ano man ko kibalus una ani? Nya lain pa mahitungod sa purgatorio ug kanang mahitungod sa pagpataliwala sa mga santos ng purgatorio mingog wa may mabasa des Biblia litra por litra, pulong purgatorio. Ano tuo man ta ana. Nya may man po pagka-explicar rito. Nga mahatag ko ninyo gamayng sampol nga tinuod nga ang pulong purgatorio, no, depende nung kuno sa hubad sa Biblia. Di gyud mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gihinganlan anang pulunga naas Biblia. Gikutlo man din tong sama atong Mateo 12:32 nga naay kalibutan nga dili diri sa lain na. Unya gipasabot nga doon na pa'y kagawasan dito. Nya dili man po impierno kay wa may kagawasan dito sa impierno. Silot man doon nga dayon. Unya kadtong dapita ko no o kahimtanga makaikyas pa. Malinisan pa ang mapunta dito. Mutakdo man gyud na anang bagtulon-an sa purgatorio nga giterminuhan og purifying fire o holy fire. Gikutlo pa gyud ang 1 Timoteo 3:15, 1 Corinto 3:15 nga ang kaluwasan nakab-ot pero giagi og pagsilot. Purifying fire na namang gali kanta na. Mao din ay gitawag og purgatorio. Nya bisan pagani kuno diri sa kalibutan musinati na ta purgatorio kanang mga pag-antos kuno nato mao na kay purging man na. Kanang mga kalisod gitawag gali pug kuno nagpurgatorio. Kanang pag-purify ba, no? Nato. Ang ganila ay sipari topic ta na di na kuno kay mataas na puno di ko ka kakuan atong rosaryo niya, no? Sampol lang ni mga igsoon. Unya kung dili kuno na matiwas diri didto na sa laing kalibutan. Kanang pamayad-bayad ba, no? Noon gi bayaran man ni Kristo atong mga kasalanan, no? Pero dili kuno na dawat limpyo nga dili ta manubag pod sa atong kaugalingong mga kasalanan, no? Kaya ito'y lisod og ako na explicar mataas mo na di mahapon. Dia sa Mateo 12:32 gipasabot gyud nga naay kahimtang o di ba dapit nga linisanan diri sa kalibutan karon dili po dito sa impierno nga unsa may tawag nato na katoliko gitawag nag purgatorio. Nya giingon nga dili man kuno ang ngalan may makapatungha sa butang gihinganlan ang pulong kunong purgatorio dili kuno mo'y hinungdan nga natungha ng pagtulunana kay sama kuno sa bata dili man ang ngalan sa bata may nakapatungha sa bata diha nang bata o hilangan li kana kunong lugar o kahimtang nga gihinganlag purgatorio na wa pa lang katawga wa pa kahinganli og purgatorio sa permiro mao nang dili mabasa ang pulong purgatorio litra por litra sa Biblia kay niadto wa pa man hinganlig purgatorio. Pero naa na ang maong kahimtang nga linisanan. Na kumbinsi man ko ana tinuod no. Una nga dili day ang purgatorio dili day kay na ingon nga di ka mutuo ana tungod lang kay di mabasa ang pulong. Kay ang gihinganlan ana na mas Biblia alang-alang di ka mutuo atong tuwa dito sa Biblia. Nga naa di ay kahimtang o lugar nga linisanan. Wala lang hinganli diri sa Biblia ag purgatorio hinoon kung mo subay kag lain-laing hubad sa Biblia naa kuno labi kuno na sa linatin nga Biblia mabasa kuno ng linatin nga purgatorium gali sa King James Board kanang purga purging na sa King James version. Pero granting na lang yun nga way mabasa litra por litra. Labi na imong Biblia, Bisaya. Na di yung kang kabasaan ng pulong purgatorio. O pagpanglinis, og hubaron na ay mga takdo-takdo.
Pero grante nga dili mabasa. Pero kanang pulunga mao na ang gitawag sa usa ka pagtulunan nga naa diri sa Biblia nga lugar o kahimtang nga linisanan. Adito na kumbinsi ko. Tinuod. Mahimong dili ko nung kamutuoan ng pulunga, tuho ilang tong gihinganlan. Ato pa, bisag di ko nung kamutuoan ng pulong purgatorio, pero mutuo ka atong gipasabot ana nga nas Biblia nga lugar o kahimtang nga linisanan. Sa kung saan akong balansi tinuod magyud. Kalang-alang di ka mutuo ato. Itong gipasabot sa 1 Corinto 3:15 nga na ay kaluwasan makabot pero iagi ka og kuan paglinis sa. Well, no, matintal ko ako untang gipakli na raban ako kung Biblia diri 1 Corinto 3. Kay ganahan kay ko mo discuss ani, kay kining 1 Corinto 3 diri gipasabot tulo ang gisgutan diri, di lang kay duha nga kining langit lang og impierno na ilain diri. Linisanan lagi gigamit nga termino diri na matintal ko ako manuning ma-discuss noon na biyaan sana nato. At ang ilang ninyo kung tema tag purgatorio mga igsoon kay taas-taas po ni kung atong i-discuss, no? Pero ako magong nalakbitan, mo na nga pasensya kay kinahan po ko aning tapika kay liman ka sa una di ko mutuo ani din karon tuo na ko kay maayo pagka-eksplikar atong mga Katoliko sama ni Sok Fernandez nga nahimo din kanhing mayor po dito sa Talisay, Cebu. So balik ta ato, no? Katong mahitungod sa Rosario, no? Giingon din sa kuan, no? Pasensya, no? Katong gusto unta mutuki ato pero dili pa maguna mo atong tema god. Unambihan sa na to, maulaw ko aning ga-text nga di na ko ma-discuss, mahutda na putag oras unya. Yang katong sa larawan po, patamahuman ato ha. Sige lang, moabot ra lagi ta, mobalik ra ta to. Unahon sa nato ning atong isaad po sa katong naghatag og pangutana no, sa text message. Mga igsoon, kining Mateo 6, versikulo 7, atong usbog basa ha din with emphasis, ingon diri. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang mga pulong, balik-balik, nga walay kahulugan sa mas gibuhat sa mga dili magtutuo kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo ang gitumbok ani katong mga pagano, no? O dili magtutuo gud. So dili giingon diri gipasabot Katoliko. Wa may Katolikong mabasa gali diri. Ang gipasabtan ani katong mga pag-ampo nis mga pagano ni adto nga tag-as. Then balik-balik pod. Pero dili din ta mo period ana nga kumo balik-balik mingon din ka gidili dayon kay diri sa Biblia na man puy balik-balik sa mga pulong. Atong sabton in context di ta magpataka kay kung makabasalag balik-balik mingon din ka gidili nya naarabay balik-balik nga maayo. Ana din kang mukaon ka di ba balik-balik ra man na buntag udto hapon nya mbasa pug ka diri pinadayag na ay balik-balik sa mga pulong huli na balik-balik mo na. So in context, kining Mateo 6:7 wala ni magtumbok sa Rosario nga balik-balik. Ang gitumbok diri mga pag-ampo ni sa mga dili magtutuo sama atong mga pag-ampo nilang dili magtutuo. So pagano? Tung gani taas kayo. Mga pag-ampo nila kanang daghang kisilag pangayoon ga murag buti pasabot nila nga maghibalos Ginoon siya atong kinahanglan kay daghang kay pangayoon niya taas kasi nga tanan. Mao na then tungod kay di man sila magtutuo, wa man nila tuhuy gud ang tinuod nga Dios pod sa lain po ning anggulo. Yan sa anggod pagdungog ang pag-ampo nga unang-una ang ilang Dios nga gituhuan di man mao. Munang kawang nga mga pulong. Sa English King James Version, giklaro na dito, vain repetitions, mga pagbalik-balik nga kawang. Dili man na Rosario nang ipasabot, ana.
Kung moingon kag vain repetitions, balik-balik sa mga pulong nga kawang, kawang din ng Lord's Prayer, kanang amahan namo nga, tudlo ra man as Ginoo. Sa Mateo 6, versikulo 9, sa may giingon diha, versikulo 9, ngadtos 10, ngadto pag 11, mabasa man diri nga gitudlo mas Ginoo ning Lord's Prayer, no? Giingon diri, busa ingna Hinoo ni ini pagampo, amahan namo nga nakasalangit, balaanon ng imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon mo ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa lang, mao man na atong gibalik-balik, tudlo man as Ginoo. So maklaro nato nga dili rosaryo ang ipasabot aning balik-balik diring gidili. So kana in context, dili day rosaryo ang ipasabot diring gidili, mga igsuon. Kay unang-una, ang Lord's Prayer nga ilitok po nato dias rosaryo na man diri gitudlo mas Ginoo na nga pagampo. Mateo 6:9 ngadto sa 11. Ngadto pagalis 12, no? 13 pag yun, no? So mao na mga igsuon nga ang gidili, no? Nya kuno mayon po ka kanang taas. Kung imong hunahon kanang rosaryo, actually dili na siya taas gyud siya kaayo, kay mubo ra man na gibalik-balik mo nang makaingong kag taas. No? Pero dili lagi tanang balik-balik nga dautan. Kay diri sa Biblia, labi na sa pinadayag, na ay mga bahin sa pinadayag nga gibalik-balik ng pulong holy, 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 holy. O gani dinhi mismo sa ebanghelyo, ang atong Ginoo nag-ampo balik-balik sa mga pulong. Maingon siguro mo unsa man ang bersikulo ha veritas. Bueno, atong pangitaon dire. Okay na, nakita na to. Salamat, Ginoo. Kita madugay pangita, no? Hiner ba mo pakli aning Biblia? Okay. Di mo ta parehas anang ubang mga tinuan nga anad kay mo pakli-pakli Biblia. Memorize hapit talang bersikulo sa Biblia. Ang atugong style god importante para nato mga Katoliko ang comprehension, ang tinuod nga pagsabot. Unsaon man ang makita mo memorize og Biblia, makikita mo memorize og teksto niya, dili pod mao atong pagsabot, no? Ako papilion ko, bahala nang di ko ka-memorya og bersikulo. Basta masiguro lang nako nga ang akong interpretation husto, dili sayop, no? Dili pagpasalaag ang akong interpretation, no? Okay, sa Mateo 26:44 atong mabasa dinhi nga atong Ginoong Hesukristo nag-ampo sa mga pag-ampo niya. Dili babalik-balik. Aniya basahon nato. Mateo 26:44. Mibiya na usab si Jesus kanila og nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Nag-ampo ang atong Ginoo sa samang mga pulong, sa to pabalik-balik. So dili day tanang pagbalik-balik sa pulong dautan. Atong klarohon og unsa tong pulong, mga pulong balik-balikon nga gidili. Katong sa pinaday Mateo 6:7 sama sa mga pag-ampos mga pagano, no? Nga giklaro man dito vain repetitions, kawang nga mga pagbalik-balik. Masiguro nato nga kini atong rosaryo dili ni kawang pagbalik-balik. Kay ato ning tagsa-tagsono niya kung di na to makaya ron basin sa sunod, pero akong paningkamutan nga makahatag taninyo og pipila ka sample nga dili ni kawang. Una katong Lord's Prayer amahan namo, dili gyud na kawang kay tudlo man ni Kristo. Karon kana na lang mayon tag maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya, kawang ba na? Kanang paglitok na to sa kabulahan ni Santa Maria. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Kana vain repetition ba na? Kawang ba ng mga pulunga? Dili. Ang anghel mismo
unang midayeg ni Santa Maria og mga pulong nga ingon ana, labi na kung mubasa ka atong hubas Biblia nga duway rims. Yan ang mabasa gyud ang pulong full of grace, puno ka sa grasya. Oh, kay sa ubang hubad gi usob-usob naman itong mga bagong hubad, pero maura kung sabton. Kay kung modagan ka dito sa Grego kanang kuan man na Lucas 1:28 man ako sa tanawon diri kay basig na limot ko. Kay Lucas 1:28 gani, no? Ingon sa anghel, Lucas 1:28, miadto ang anghel kaniya, no, ni Santa Maria. Og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Oh no, nag-uban ko no matud pa sa anghel ngadto kang Santa Maria, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Unya dito sa duway rims, puno ka sa grasya o full of grace. Nya, mas preferable ko atong sa duway rims kay mo duol kung di manggali mo takdo, mas duol, no? Ano man kay sa Grego kay karitomene. Nya matud pa sa mga banggitan aning mga scholar aning Biblia, pinakaduol nga translation kung di manggali mo takdo kadtong sa duway rims, puno ka sa grasya. So kanang pulunga nga moingon ta nga si Santa Maria puno ka sa grasya, dili na imbinto lang na to. Ang unang nagdaig anak ngadto ni Maria, anghel mismo. Mga igsuon. Nya mo yung kawang na balik-balikon na kawang da itong gipamulong sa anghel. Nya kung moingon ta nga, oy anghel may unang namulong ana, so dili na siya kawang. Mao na nga kanang atong Santos nga Rosario, dili taw na kawang ng mga pulo nga balik-balikon diha oy. Basin mo ingon mo nga veritas. Kanang yung klaro yung bersikulo bi, taga-ekonomi nga dili lagi dautan ng balik-balik sa mga pulong maayo, no? No, ato lang klarohon na nga basta mga pulong gali nga kawang o vein katong sa King James version, nga kawang nga mga pulong balik-balikon nimo na siya, gidili na, no? Dili ta mo supak ana. Gidili ginas Biblia. Sama atong gibuhat sa mga pagano. Balik-balik sa mga pulong nga way kapuslanan. Pero mga maayo galing pulong balik-balikon, wala na idili diri sa Biblia. Tingali lagi mo ingon mo nga bersikulo da veritas, klaruha dia kay basig istorya ra na nimo, wala na bersikulo gibasihan ana. No, akong basahon ning Salmo 136 kay kung basahon nato ning Salmo 136, matay mo takdo man gyud ni anang kana galing magampo tag rosaryo. Balik-balik sa pangapulong. Nya, kung basahon nato ni, taman gyud bersikulo 1, taman gyud hangtod mahuman bersikulo 26. Wa gi undang balik-balik, murag yung litaniya. Ani basahon nato mga igsuon. Nagalilain pa ani diri gyapon sa Salmo, pero malangan na gyud tag-ayaw kung ato pag yung basahon po ning usa diri. Pero bisag kini lang Salmo 136 nya. Kung ako ning basahon, hutdon ako ni na taas ra ba ni kaayo. Bisag kuan lang siguro mga 1/4 lang, no? Atong basahon na ni. Okay, basahon ko Salmo 136. By the way, no, kining uluhan ani awit ni siya. Awit sa pagpasalamat, no? Kasig mingon dayon mo ba nga di man na pag-ampo veritas, awit man na natural awit balik-balik na, no? Well, ang atong punto dire,
ang atong punto nga ato ning basahon tungod kay ang atong gipangita balik-balik man sa mga pulong, no, pamatuod man nga dili dautan ang pagbalik-balik sa mga pulong maayo. So bisan pag mag-ampo ka diha o unsa diha mo kanta ba ka diha, kay bisan pag mo kanta ka diha ng imong kanta wa hinungdan mga kawang ng imong gipangkanta, wa man gyapon na mga common sense man na. Bisan pagkanta maampo man og kanta, basta dili maayo mga pulong balik-balikon, wa gyud nay ayo, di ba? O matud pa sa usa ka Katoliko pod nga teologo, ingon siya nga kana galing pag-ampo pod pwede man po ng kantahon. Perasa ng atong Divine Mercy pag-ampo nato sa Divine Mercy naaman po'y sing kanang version anak nga kantahon. So maura na mag-ampo man o magkanta man basta balik-balik. O ni atong pamatuod nga dili tanang pagbalik-balik sa mga pulong gidili. Okay. Salmo 136. Atong basuhon, no? Dili lang natuhot doon, kamo nalay hurot kay makabsan tas oras. Giingon diri, o pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya lamang ang nagbuhat og daggong milagro, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang kaalam gibuhat niya ang kalangitan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Bersikulo 5 pagalita. Padayon ta bersikulo 6. Bersikulo 6 bisag hangtod sa 9. Gibuhat niya ang yuta ibabaw sa ilalom nga tubig, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pwede po ni kantahon kay awit man gyud diri but pasabot ma di po kumukanta mauwaw ko. Di kay ko kiwahan kay kumukanta ani. Ay kuan lang basahon lang. Gibuhat niya ang yuta ibabaw sa ilalom nga tubig, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya mao'y nagbuhat sa adlaw ug sa bulan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang adlaw magmando panahon sa adlaw, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang bulan o kabituunan magmando sa kagabihion, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Bersikulo 9 pagalita. Wa pa nato gilahos. Kung ilahos na ngadto 26, ingin na naragyo na. Mura gyud sa glitan niya. Okay, maghimo tag objection, no? Okay. So karon basin ang naminaw muuyo na nako, no? Nga dili tanang pagbalik-balik sa mga pulong dautan, no? Basta maayo daing pulong balik-balikon, wa din na idili. So kanang atong naa sa rosaryo, dili man na dautan ng mga pulong diha, no? Sige lang kay kung atong kinahanglan atong i-discuss gyud na usa-usa, ato nang i-discuss, pero di lang sa karon kay murag apiki gyud na apay importanteng punto mahitungod ani nga kinahanglan iuna-una nako. Kini sang importante kayong objection. Kaya ang uban mo ingon siguro nga veritas. Bueno, di ko mo supak na ana nga naa di ay pagbalik-balik sa mga pulong nga wala idili, no? Kanang mga maayong pulong. So kung mayong ka nga kanang rosaryo, mga maayong pulong diha gibalik-balik, di na dawtan. Pero ang laing pangutana mao ni. Sa Biblia god, na ay mga tudling diha nga dili ta pa kapinon, di ta palabawon. Ug unsa to sa una, kadtura ug unsa ilang gibalik-balik dito, kadtura po dili na to dugang-dugangan. Di na to palabaw-labawan. Kay supak na sa Biblia nga pun-an na to. Kay kung mayong ka veritas nga ahabogoy apostoles, umiyong kag nagrosaryo, ato sang tan-awon das Biblia kung doon na ba yung mga apostol sa una nagrosaryo.
Kristiyano man kata. So atong sundon tong unsay ilang gibuhat sa una. So kung wala sila garosaryo, di puta mangrosaryo. Sama sa pag-ingon nga, kung wala sila manguros, kay di puta manguros. But pasabot ba, walay pag-uswag, walay paglambo. Mao ba na gitudlo sa Biblia? Nga, dili maglambo ang iglesia. Ugon sa to sa una, katurag yun. Na, kung ingon ana atong pagsabot sa Biblia, murag kita gyud tanan, di gyud kapasar. Nga naman, kita ng mga tinuhuan ron, galambo man. Dili man yun nato maingon nga parihas gyud sa una. Kana lang style, itsuras, building. Sample, kana Iglesia ni Cristo. Unsa man to, sa una panahon sa mga tinunan, gani panahon sa mga tinunan, wala pa masilagi kaugalingon ilang mga kana yung simbahan, kay katong simbahan gato kung musulod man guys sila sa templo, kato sa templo man to sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Sa ilang kaugalingon, galiwa sila kaugalingon pang kanang naghimo gid sila kanang ilag yung kaugalingong simbahan. Kay kasagaran gali makita nato diri mga tinunan diri sa bag-ong covenant sa iglesia, magbalay-balay raman sila. No, mga igsuon. Yami yung kag-unsay itsura sa ilang simbahan sa una. Nga, kinahanglan nani gyud doay talinis nga murag sungay. Oh, nana, oh. Di kita kakita kay man po'y video dire. Kanya, katong ako nang giingon ninyo sa una nga ang Iglesia ni Cristo diri sa Biblia, wala may pasugo magazine. Yang anong gahimo malagi tag pasugo ron. Oh. Oh, magsaulog man og July 27 nga sa una wala man sila saulog ana. Oh. Na kung litra por litra gyud awaton gyud sa una, way relihiyon na katuman. Na sa una mga apostol magwali wa pa may radyo sa una. Nya karon nagwali naman tag radyo, nagwali naman ta pinagig telebisyon. Nakaroon kung litra por litra ra gyud, wa gyud relihiyon karong Kristiyano na katuman. Ngano man, kay na may gipang dugang. Ana ring saksi ni Yoba o pagkadaghang libro ana pagpanghatag. O ba na gibuhat sa mga apostol sa una? Mingon gali nag Biblia ra mo'y basihan niya, napa man lagi mga libro. Mura man kog makuan ana gyud. No, kamo, nituo mo anak nila. Kaya mayon sila, ay mutuo ng katoliko kay daghang wala sa Biblia. Butla pasabot, Biblia ra gyud tanan. Nga itong basihan. Kanya, kung ato silang pangutan-on, Biblia ra bago na inyong gipang pang-apod-apod sa mga tao nga naap mo mga libro ang mga Iglesia ni Cristo mohatag pug pasugo o. Gani murag dili na Biblia mo ilang ihatag. Ang ubang tinuan maghatag yung Biblia. Pero ang Iglesia ni Cristo ang priority nilang ihatag pasugo dili Biblia, no? Kay mahadlok ng gali na sila nga ang mga sakop magbasa-basag Biblia nga ilarang kaugalingon kay mahadlok kung mutulibag-bag niya mo rebuild na po nila. Muna nga ang mas ganahan nila ipabasa sa mga tao magasin kay tuwa man dito ilang interpretation nga wala sa Biblia. Nga ila ipatuo para sa anang mingon nga si Felix Manalo, messenger of God. Wala man sa Biblia. Tuwa man sa pasugo. Ya, kay gusto sila nga ang mga tao mutuo nga si Felix Manalo, messenger of God. Ana, nya wala mas Biblia mo nang pasugo mo ilang ihatag kay tuwa mas pasugo o mayog Biblia ra. Kana pagkaklarong ambot lang no. Daghan ra bagyong natuo ana nila. Saksi niyo ba? Bisag ka ng Adventist. Pag ka na yung libro ni Ellen White, anong napa may libro ni Ellen White kung tanan na as Biblia? Naghimog libro si Ellen White kay na ay interpretation niya nga wala dito sa Biblia. Nasa libro niya, gibasa na sa mga ministro nila, pastor, parang muna itudlo sa mga tao. Nya, mo ingon sila, Biblia ra kuno. Nya, Biblia ra napa man lagi mo libro. Na mga apostol diri daghan kanang prasan ng libro ni Ellen White na abugod ang mga apostol ana. Mga igsuon sa murag apikin na atong oras ron, no? Sa sunod Domingo siguro ato ning kining ituki kato mga bersikulo nga ilang gigamit nga kanang moingon gali sila nga Biblia ra gyud kuno, no? Namot po sa tugon sa to sa una maora gyud pero kung tuhuan lagi nato na wala lagi religion makatuman nato kay kung naigo ming Katoliko ana maigo po sila apil kay daghan man silang gipangbuhat ron nga wala pa sa una. Kay kung moingon sila nga ang iglesia walay paglambo kay unsa to sa una maora gyud walay pag-uswag na
unsa na maigo tatanan wagi nagkatuman pero dili man na mo gitudlo sa Ginoo dire. O napagali ilang kutloon nga teksto dias pinadayag ko no nag-ingon si Juan ayaw ninyo dugangi ayaw kuhaig ang mga pulong dire. Nya sabton din nila nga kamong Katoliko igo mo kay daghan mong gidugang rosaryo kada mga pista ninyo sa mga santo San Antonio Padua dugang-dugang na. Pero out of context mo po na kay ang gipasabot ni Juan atong sa pinadayag 22 ang dili kuhaan og dugangan in context katong libro nga gisuwat niya sa pinadayag di kuno niya padugangan di pod pakuhaan nya ig-on nimong Katoliko ana nga wala man dugangis Katoliko ng Book of Revelation wa man dugangig bersikulo 24, 26, 27 wala na dugangi yang ilang ipasangil nga gidugang kana man kunong debosyon sa rosaryo mga pista uy gipuno ba na didto wa man na gipuno didto bersikulo taman raman dito sa bersikulo 22 ba na 23 bit tanawon ko na tuning pinadayag. O gayon diri pinadayag 22 18 ngadto 19 ingon si Juan. Ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ani-ani ining libro ha. Timani ha? Kung sabto na to ni in context, no? Ako yung iklaro ninyo in context. Kay dili man gud tanang kung bersikulo diri sa Biblia kuan kanang patak-an na tug sabot. Kay kung magpataka tag sabot di magkadimao. Kay kung moingon ka nga sayop day ng rosaryo kay dugang naman na. Oh, kanang mga debosyon, mga pista, dugang naman na. Di na mao. Kay kung mao na sama ra nga imong gisupak ang Mateo 18:18. Kay mo kontradik man na sa Mateo 18:18. Kay ang Mateo 18:18 giingnan ni Kristo ang tinuod nga iglesia. Giingnan niya ang matuod nga iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. Sa ato pa ang tinuod nga simbahan, tinuod nga iglesia, pwede maka-inbento, pwede makadugang. Sa unsa man, prasana kanang balaod, pwede maghimog balaod. Kay bisag unsa idili og itugot man ang ingon sa Ginoo. Bisag unsa inyong idili diri og itugot sabna ko sa langit. Basahan ko ninyo mga igsoon, Mateo 18:18 sa to pa. Pwede mo himo og bisan unsa ang simbahan. Umingon mo nga og magsugo di ang simbahag mangawat pud ta. Wala man pud. Sukad pa sa una kining Katoliko nga simbahan wa man ni magtudlo og pangawat. Yan man ni pagtulon ang makadaot tanan puros tanang pagtulon ang Katoliko makabalaan ang prueba ana kadaghan nga santos Katoliko di ba katong matinud-anon ra po dili to mga Katolikong badlungon. O giingon diri ako si Juan ang but pasabot diri ni Juan kung sabto na to ni in context kining libros pinadayag dili niya padugangan di pod kuhaan dili kay mayong ka nga kanang rosaryo dugang man na veritas nabog ko na diri. Ako rin gitan-aw diri ang kining pinadayag 22. Tama ni sa bersikulo 21. Karon kung moingon ka nga kanang rosaryo gidungang ra diri sa pinadayag wala giingon diri nga kanang inyong pista diya sa ni Padua o isa pa na mga pista ninyo diya San Roque. Gipuno na ninyo. Wala Taman ra gyud na bisag tan-aw ninyo inyong bersikulo diya sa pinadayag 22. Taman ra gyud 21. Unya kini among Biblia 21 ra pud taman wala ni dugangi diri. Pista ni San Vicente, Rosario, ug unsa pa wa ni pangdugangi. Kay kanang mga gipangdugang sa Katoliko mga debosyon na o kanang usapod kanang mga balao diya sa simbahan ecclesiastical law. Kay naamay gahom ang simbahan ana ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot saom na ninyo tugot gani ang langit kamo pa. Of course ang matuod nga iglesia mo gitagaan aning gahoma dili kay bisan kinsa pod. Kay ampoy giingon diri pos Biblia nga bisag unsang pundok gitagaan aning gahoma. Kung daay gitagaan aning nga gahom ang yara man pong iglesyang gitugot gitukod. Nya labot pa dili tinuod nga dautan yun ang atong palabuan kay naay gipamulong si Kristo dinhi sa Juan 14
12, basahon ko. Ang atong Ginoong Jesucristo mo ay namulong ani, no? Juan 14:12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay ako moadto man sa akong amahan. Unsay kinsa namulong ani ang atong Ginoo? Supak ba siya anang palabuan na to? Hilioy. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay muadto man ko sa akong amahan. But niya pasabot ani kay bubo raman iyang kinabuhi dinhi, kung unsa iyang nahimo, wala siya moingon nga kinira gyud daw kung siya akong gibuhat, kinira gyud, dili mo pwede mo palabaw ani, no? Sa ato pa ang Ginoo wala manudlo og kanang walay paglambo. Nanudlo siya og paglambo, pag-uswag. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini. Of course, ang pasabot niya diri, ang paglambo, ang paglapalabaw, mga maayo. Sa Katoliko nga mga practices, naabugoy dautan na kanang magpasidungog tag santos, gipangdugang to na. Gani sa tema nato sa mga santos, atangin ninyo na kay daghang kay kong bersikulo kutloon sa Biblia na nga gimando na sa Biblia nga pasidunggan ng mga tao nga maayog panig-ingnan. Nya Katoliko rin katuman ana. Tuig-tuig kanang daghan natong piyesta mga igsoon. Nya akusahan ra bata nila nga gihimo kuno ng Dios ng mga santos. Na ila na wata magtudlo ana, no. Walay mga pari nagtudlo nga mga Dios ng mga santos. Ila ra ng butang-butang, no. Pagdaot ra na, pero ang Katoliko wala magtudlo nga kung gapiesta tag mga santos gipaka-Dios na sila nato ula taka lang na sila. Ila ra ng hunahuna. Mga igsoon, wa naman daigong panahon at angin ninyo sunod Domingo pohon kung mutugot gihapon atong labang magkagahom atong tukion tong uno katong tradisyon nga giatake ni Kristo. Kay ila man po nang iatake na to, kay si Kristo kuno nag-atake og tradisyon. Pero atong iklaro ninyo unsang tradisyon ang gisaway ni Kristo. Dili tanang tradisyon gisaway ni Kristo, kay mismo si Pablo nagsulti nga ang ila galing mga practices, ila mga pagtulon-an tradisyon gani pod, no? Ang tradisyon nga Kristohanon wala idili. Ang tradisyon lang sa mga katong mga wala kahimot ini Kristo mo to'y gidili. Pero dili tanang tradisyon gidili. Then ato pong tubagon kanang ilang pagkutlo sa 1 Corinto 4:6. Kay naamang yung mga pulong din hingagaingon nga dili kuno pakapinan ang unsay na sulat. Ila man ang giliteral, no? Nga kining Biblia hibalo man unta sila nga dili sabton tanang bersikulos Biblia literalon. Kay kung maliteralon nimo tanan, musumpaki sila ing bersikulo. Kay kung moingon kag ug unsa to sa una maora gyud niya gitagaan man po ni Kristo og gahom mangyang simbahan unsa idili og itugot. Nya kung moingon ang simbahan, maayo man ni ato ning ipuno. Nya ingon si Kristo, ako nang uyonan sa langit. Uyon gali si Kristo, nya kita pa dili mo uyon. May something wrong ana, no? Mao nang atangin ninyo sa 1 Corinto 4:6. Unsay buot pasabot ni Pablo nga dili pakapinan, no? Atangin ninyo sunod Domingo pohon. Mga igsoon, wa na tayo igong panahon, tuguti lang ko sa pagbasa po aning text message day sa diha rani, wa na ko mabasa nga sa taga Davao, katapusan na lang ni mga igsoon. Naay mensahe gikan sa Davao, no, usas mga listener nato sa YouTube, no. Tigpaminaw ni siya sa YouTube, no. Di ko nalang basahon ang numero kay malangan na kay ko. Ingon niya diri, salamat igsoong Veritas sa pagsabwag nimo sa pagtulunan sa atong simbahan. Sa imo ko gakuha og eksplanasyon sa atong mga pagtuo nga ako asad ipaambit sa atong mga igsuon sulod sa Maa City Jail diri sa Davao City.
Labot sa ako ang apostolado. Boyeng Gutierrez, Couples for Christ. Bag-orasad ko sa CFD. Nisulod po dahil sa CFD. Salamat igsuon, no? Humaw ni siya. Ako ning gibasa ninyo aron madasig po mo mga igsuon ba nga bisan gali taga Davao maminaw di atong programa. Okay, wa naman tay igong panahon. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dodoyano Sr. alias Veritas uban sa atong mga amigo sa Picas Lawak, Dani, Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo